Human sa dulan duha ka tuig nga namingaw ang selebrasyon sa Pasko dinhi sa Dakbayan ning labing ulahi, mikunhod na ang kaso sa COVID-19 sa Davao. Subay na ini, subli nang giablihan na ang mga atraksyon aron mas masinati sa katawhan ang kasadya ug kamaya sa Yuletide season. Dungan sa pagtuman sa minimum public health standards, uban ko, inyong kasamang Bay, magsuroy ta sa New Normal Christmas Getaway! Magsugod ta sa sentro sa atong syudad kun heart of the city, ang Davao City Hall. Nahimutang sa San Pedro Street, imposibleng masaag ka inig kagabi gumikan sa dalit nga kahayag niini pinaagi sa mga bright Christmas lights. Apan una ka makasulod sa vicinity, hugot ginabantayan sa security forces ilabi na ang entrance diin bawal magdala og backpack. Gumikan siguradong sitahon gayud ka. Uban ang inyong partner, anak, pamilya, barkada o uban pang minahal sa kinabuhi, libre lang mokuha og hulagway sa maraglahing disenyo sama sa pormang bituon nga lanterns, lighted flowers o ang punuan nga adornahan sa Christmas lights. Sama na lamang sa pamilyang Bakadlane nga midayo pagikan sa tungkalan turil aron lamang masaksihan ang atraksyon ug makapahulagway sa hayag kaayo nga City Hall. Ikuan magud sila nga gwapo daw ang lights dire niya. Ako pong gisorry para ma-enjoy pud sila. Ay sulit man pud, okay. Nice kayo. Pahinumdom sa mga nagabantay nga ginadili ang pagtambay sa usa lang ka area aron malikayan ang pagtipunog sa mga buot mo saksi dinhi, gani hugot ginadili ang mag-TikTok. Samtang kung ikaw gigutom o anaa sa tight budget, Rojas Night Market feels ang anaa sa Dalang San Pedro, gawas lang sa Christmas attraction. All-time favorite nga fishball, kwek-kwek, buchi, popcorn, cotton candy, name it, the vendors have it. Lamian na, gaan pas bulsa. Gani humanog kaon, pwede ra kang musakay og jeep padulong sa usa ka iladong mall sa Dalang Bahada aron masaksihan ang dancing lights sa well-known Christmas tree matag tuig. Din White Christmas ang motif sa palibot niini. Of course, hugot usab ginapatuman ang minimum public health standard sa entrance pa lang aron masigurong walay panagtapok ug malikay kita sa takod sa nagpabiling COVID-19 variants. Padulong sa norte nga bahin, dili usab magpapili ang gigantic Christmas tree sa Tagum City. Doon na kinigitason nga 195 feet, now considered the tallest Christmas tree in the Philippines. Dili usab makumpleto ang holiday getaway kung dili mo makalaag sa Island Garden City of Samal, where you will experience its crystal clear beaches, cool wind, and picturesque sceneries. Gikan sa Sasa Wharf, magpaabot gayud ka sa Torno nga makasakay sa lancha. Gumikan fully booked na ang mga resorts. Din requirements ang QR code una makasulod sa maong isla. Next destination, mao ang Canibad Beach, which is 32 minutes away from the port kun 5.4 kilometers ang gilayon. Ayaw ka balaka kay di ka maboard sa overview sa maong isla. And when you reach your destination, siguradong mapulihan ang pila ka minutos nimo nga kalaay sa paglingkod ingon man ang bikog sa imong paa. Feel the moment sa mga water activities sama sa kayaking. Sa kantidad na 150 pesos, makagamit ka na sa banana boat for 1 hour. Additional hour pa kung fully vaccinated ug mapakita ang vaccination card. Di usab makumpleto ang imong Canibad experience kung dili ka mosulay sa cliff jumping. One to sawa kini kutob sa matagbaw kag saka kanaog. Sa sulod sa Davao o bisan asa ka nga destinasyon sa Pilipinas karong Yuletide season, don't forget to laag with caution. Gumikan lagi kay anaa pagihapon ang hulga sa di makitang kalaban. Yes, it's the season to be jolly. Apan kung di makayag laag, you can just stay home with your family. Let us remember, Jesus is the real reason of the season. Alang sa DXDC Christmas Special, Radio Man Jason Amisola, Tatak Aremen!